Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Pipila ka mga Griego nahiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, Sir, buot kaming makikita kang Jesus. Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, ang takna miabot na nga ang anak sa tawo pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Muingon ba ako, Amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon. Gipasidunggan ko na kini apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tawo nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila. Midalugdog man. Ang uban miingon may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, Dili tungod kanako misulti kining tinguga kundi tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tawo nga ri kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Salamat ikaw, Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag. Karunaan na kita sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Hapit na kita maghandom sa kamatayon ug ang paglansang sa krus sa ato ang Ginoong Hesus. Nindot pangutanon ng atong kaugalingon, kumusta man ang atuang pag-obserbar sa mga atuang tulumanon diha sulod sa Kwaresma, ang atong pag-ampo, ang atuang paghatag sa uban, almsgiving, ug ang atuang pagpuasa. Kumusta man? Nakita ba nato na sulod niining panahon sa Kwaresma, nahimo batang mas maabi-abihon sa uban? Nahimo ba kitang mas mapasayloon, mas mahigugmaon, mas manggihatagon? Or nakita ba nato ang ato ang kaugalingon nga mas nag-obserbar kita sa mga sugo sa ato ang ginorda commandments of God? Aduna bitaw istorya, no? Maigsuon ko ni Kristo na naay bata ni uli gikan sa eskwelahan sa iyang pag-eskwela sa murag it's a Sunday catechesis. Una, pag-abot niya sa balay, gipangutana siya sa iyang amahan. Dong, kumusta man imong adlaw? Unsa may imong nakatunan? Unsa may inyong gibuhat sa eskwelahan?
Mitubag ang bata. Kuan pa, ang gitudlo sa amo about story man to ni Moises. Niingon na ng amahan, nga naman unsa man ang istorya nila ni Moises. Kuan man to pa, nigawas katong paggawas nila gikan sa Ehipto. Unya, kay gigukod man sila sa mga Ehiptohanon, unya naaman sa dagat, maotong si Moises nitawag dayon og helicopter. Unya, nagdala doon ang army, nagbuhat dayon og tulay. Unya, paglabang nila sa tulay, gisundan sila sa mga Ehiptohanon. Ug sa dihang ang mga nakalabang ng tanan Israelita sa tulay, anaa na po'y laing helicopter, ni bomba sa tulay, ug nangatagak ang mga Ehiptohanon. Natingala ang papa, no? Natingala ang papa. Mao ba din na ilang gitudlo sa Sunday Catechesis dong? Niingon dayon ang bata. Dili man pa, pero kung ikay maminaw sa ilang gitudlo, murag maglisod po kag tuo, no? Aglisod og tuo, no? Kita ka mga igsuon kuda ni Kristo, kining atong mga pagbasa karon nisulti din sa ato ang unang pagbasa na ang Ginoo musulti og magbutang sa iyahang mga sugo din sa ato ang kasing-kasing. Mituo ba kita? Kay kung mituo kita mga igsuon kuda ni Kristo, makita nato that it is easier for us to do the acts of mercy. Could either be corporal or the spiritual works of mercy, mga buhat sa kaluoy. Makita unta nato na kita mas nahimong mas maluluyon. Kumusta man mga igsuon kuda ni Kristo? Pero lisod na siya, maayo sayon istoryahon po, pero lisod buhaton. But it's possible, nganong posible man mga igsuon kuda ni Kristo, because first and foremost, mao may example ni Jesus, labi na din sa ato ang ebanghelyo. We will be tried, we will be tested. Kung mubuhat ba kita sa buhat sa kaluoy, kay mao may tawag kanato. That's the call for each of us. And we certainly be tempted na dili ta mubuhat, kay it somehow calls for discomfort, for sacrifice. Yet, niingon si Jesus, moingon ba ko og dili? Pero niingon si Jesus, dili ko moingon, dili na ko balibaran ang tawag sa pagsakripisyo, kay tungod niini ni anhi ako. Ang pagbuhat og maayo, every time we are called to do good, hinaut unta, moingon ta na, dili unta kita mo balibad niini, tungod kay mauman kini ang tawag kanato. It is good things are proper to us because God, first and foremost, made us good. No, maigsuon ko da ni Kristo, ato unta ni siyang hinumduman. Pero lagi, lisod. Kaya nga naman, doing good, sacrifices, is a call of somehow dying to oneself. Kinahanglan mamatay sa ato ang kaugalingon. Makita bitaw nato, mga igsuon kuda ni Kristo, daghan ang mga kaminyuon na nabungkag. Dili tungod kay wa sila'y kwarta, dili tungod kay wala sila'y grado, kundi dili tungod kay wala sila nisanong sa tawag sa pagpakamatay sa kaugalingon. Wala sila nagpakamatay sa ilang pagkadaga or sa ilahang pagkaulitaw. Nakalimot sila na kinahanglan sila mamatay niini kay para mabuhi sila isip usa. Usa ka in union diha kay usara man sila dinha sa ilahang sa ilahang pagpakasal. Napoy uba no na daghan kayong masakiton, no? Nangano masakiton na permanente lang bugat o permanente lang nasuko. Kay ngano man wala man sila nakadawat o wala nila gidawat na sila kinahanglang magpakamatay sa ilahang pagkabatanon. Kinahanglan silang magpakamatay sa ilahang himsog na panlawas. Kinahanglan sila magpakamatay dina sa ilahang mga kaya na buhaton kay lagi di na makaya kay nasakit na. And it makes hard for them to accept sa ilahang sitwasyon.
Ato ang hinumduman, dinas ato ang ebanghelyo na niingon si Jesus. Na, ugon iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. Iisa. Remember, diha sa disobedience because sa pagkatawhanon, nakasulod ang sala. It is also, mga igsuon ko da ni Kristo, the source, our flesh, can also be the source of temptation ug dinha kita makasala. Ang ato ang lawas is source of our weakness, a source of our limitations, our human body, ang ato ang pagkatawhanon. Pero dinha sa pag-isa kang Jesus dinha sa krus, ato ang gipakita na though bisan pa man ang ato ang tawhanon na panglawas, mao ni siya ang makakos sa ato ang pagpakasala, sa ato ang limitations and weakness, we can still glorify God kung ato ani siyang ma-offer. Buot pasabot, ang ato ang mga limitasyon, ang ato ang mga weaknesses, ang ato ang mga kasakitan or discomfort can certainly be offered to God and can glorify Him kung ato aning ihatag ngadto kaniya sa unsang pamaagi, sa ato ang pagdawat ni ini, ug ato ang paghunahuna or pagampo ug pagpangutana ug pagpangayo sa grasya sa Dios kung nganong iyahan ning gihatag, and on what manner can we glorify Him through our weaknesses, through our limitations, through our sickness and discomfort. Inaut unta, mga igsoon ko da ni Kristo, ato ka ng pangayoon na grasya.